tribo sa mga Atila nagigunob ang ginharian sa Roma hangtod nga mibanaw ang dugo niini. Busa region sa Theli, Edwin Theli. Nga katong kalayo nga nagdilab, nga nagsunog sa dakong bukid. Ang bukid mong imperyo sa Roma o ang nagdilab nga kalayo mong pagbalik-balik sa mga tribo nga kaaway sa Roma. Hangtod nga kini nagunob. Busa kining dili malalis nga pagkalaglag pinaagi sa nagdilaab nga bukid. Simbolo kini sa panon sa mga barbarians nga misulong sa Roma hangtod nga imperyo mga kaigsunan di na mapugnan. Hinay-hinay nga naut-ut ug nawala. Busa kining kalayo nagdilaab. Simbolo kini sa judgment against the kingdom of Rome. Kay ang dako nga bukid nga nagdilab sa langit sa nga kalayo, nagihulog sa dagat, 1/3 sa dagat na imong dugo, 1/3 sa mga buhi ng mga manap sa dagat na nga matay, 1/3 sa mga barko na nga laglag. Unsa man ang buti pasabot nini. Kinigson nga kastigo, nagahulagway sa kastigo sa Ehipto nga nadawat. Sa diha nga si Moses, iyang kuhaon ang mga katawhan ng mga Israelhanon. Busa mga kaigsunan, sa daang tugon, ang dagat, nga gihulugan sa dako nga bukid, ang dagat, simbolo kini sa mga tao nga misupak batok sa Dios. Isaiah 57:20, Isaiah 17:12 ug 13, Jeremias 51:41-42. So, igsoon, ang dagat nga nahulugan sa daw bukid mao ang mga katawhan nga misupak sa mando sa Dios. Unsa man ang simbolo ni atong mga barko nga nangalaglag. Ang barko igsoon, simbolo sa bahandi sa ginharian. Niadtong panahon ako na kay daghang mga barko nagpasabot nga ang imong ginharian. Hilabayan ka kusgan, sapian. Kaya ang barko igsoon, simbolo sa ekonomiya kanon nga istabilidad. May barko gani ang nasod. Ang negosyo igsoon, hilabay ninduta. Pinadayag 18-17 pa sa 19. Busa, ang ikaduhang trumpita, nagayup sa manununda, nagulagway sa pagkapukan sa ginharian sa imperyo sa Roma. O kining mga barko, nagapakita nga ang ekonomiya sa Roma igsoon na hunlak. Grabe igsoon nga mga kahulugan. Karon mo ato tayo igsoon sa pagsumada sa atong pagtuon karon. Sa ikaduhang trumpita. Ang manghampak sa unang duha ka trumpita nakaapekto sa duha ka madagkong gahom. Kay ang unang trumpita ang gikastigo ang mga Hudyo. Ang ikaduhang trumpita ang gikastigo ang Roma. I hope inyo nang nakuha mga kaigsunan. Kining duha ka mga nasod, Israel ug Roma, mortal kini nga kaaway sa pagsugod. Panigsoon, nagkausa ang Israel ug Roma sa pagsupak sa Dios, labi na sa Messiahship ni Hesus. Hangtod na lansang si Hesus ug unya ang nag-akusar mga Hudyo ang mihukom nasod ginharian sa Roma. Busa mga kaigsunan, ang unang trumpita nga maong paghukom, ang unang biktima sa paghukom, mga katawhan sa Dios, Israel. Nganuman, kay ang paghukom magsugod sa balay sa Dios.
mga tao nga unta gisaaran sa Dios. Naunsa man nga sila may mapait nga kaaway ni Hesus. Busa mga kaigsunan, sa ilang pagsukol sa mayong balita, nagsanib ang mga Hudyo nga giakusar si Hesus, gidadaog-daog og ang iyang mga sumusunod gikastigo sa mga Hudyo sa panahon sa apostolic era. Kaniadto ang Israel ug Roma, mga kaaway. Apan ang isyu sa mayong balita, nagkausa ang Hudyo ug ang Roma, mga kaigsunan. Nagkayusa. Kung wadto ta sa practical application igsoon, mubalik ta sa husay panahon ni Hesus. Parisyo, Hudyo na. Saserdote, Hudyo. Sadyusyo, mga Hudyo. Nag-usa sa pag-akusar kang Hesus. O dito nila gidala ang akusasyon sa panggoberno sa Roma, kaya ang Roma mauman ang nagsakop sa Israel ni adtong panahon. Og ang Israel na apostate boy naghulhog sa Roma nga si Jesus patyon. Ang mga tao sa Israel mo'y nagdalag akusasyon batok ni Hesus nga ilang gipuwersa si Pilato nga usa ka tao gikan sa Roma nga iparansang si Hesus. Kiniigsoon ang Israel nga apostata o ang Roma igsoon usa kini katalan-awon sa unahan nga paghitabo nga pila ka mga panahon gikan karon adunay magsanib nga duha ka pwersa, simbahan o estado, aron implementar ang adlaw nga Domingo. Usegson, hugtanay tagbakos. Katong pagsanib sa Israel o sa Roma, aron pagkastigo ni Jesus o pag-persecute siya mga tinunan, nagapangandam o nagapasidaan kanato. Kay lokal raman to igsoon nga pagsanib nila. Apan adunay tagna nga dili na lokal nga panag-usa. Pila ka mga adlaw igsoon, mabot na nga magkumbuya na, magsanib na ang Vatican o ang Amerika. So igsoon, the worst is yet to come. Ang trumpita nga atong gitunan, lokal nga paghukom. 1/3 lang ang apektor. Meaning to say, lokal, dili universal. Apan magkasanib na gani, mag-alyado na gani, ang Vatican o ang Roma, that is a universal alignment sa ilang puwersa. Kinigson, panagkasanib sa Israel ug sa Roma, pagkastigo kang Hesus, pagpatay kang Hesus, o pag-persecute sa iyang mga tinunan o mga sumusunod. Hulagway kini nga ang mananap gikan sa dagat o mananap gikan sa yuta sa pinanag 13 managkaalyado na. Kay ang mananap gikan sa dagat, simbolo sa Vatican. O ang mananap gikan sa yuta sa pinanag 13, simbolo sa politikanong gahom sa Amerika. Igsoon, kung matapos na ang alyansa, sa mananap nga mapintas nga gikan sa dagat nga mong Vatican, o sa mananap gikan sa dagat nga mong Amerika, inikauban na ni Ana, samas pa nagkauban sa Israel o Roma kaniadto, igsoon, the persecution becomes universal. O kining universal nga persecution, mahitabo ni sa atong kapanahonan.
Busa ang ikaduhang trumpita, ang kastigo lokal. Ang gikastigo, ang imperyo sa Roma. Nabungkag ang Roma. Apang kining panagkauban sa Israel ug ang Roma sa panahon ni Ginisos nga Israel mo'y nag-akusar kang Ginisos ug ang Roma mo'y nag-execute sa kamatayon ni Ginisos. Kinigso nagahulagway. Nga katong lokal nga panag-alyado sa Israel ug sa Roma niya umabot. Universal nga panag-alyado sa Vatican ug sa Roma. Then, and only then, the persecution becomes universal. Manukad ta sa atong pagtuo. Magligon ta sa atong pag-alagad. Kaya kung maabot ka na nga katalagman, mubarog kita nga matinudan. Gahom lamang sa balang espiritu. Mo'y makapalig-un ka na to, Igsoon. Nga bisan pa sa babas kamatayon. Mubarog kita nga matinudanon sa pag-alagad sa atong Ginoo. Magapo kita sa pagtapos. O Diyos, salamat sa mga paghitabo sa unang panahon. Nga among kining mapanaminan. Kay tinuod na hitabo ang lokal nga paghukom nan sa among panahon universal nga paghukom. Among nakita nga ikaduhang trumpita, lokal nga kastigo o lokal nga alyansa sa Israel ug sa Roma. Apan sa among kapanahon ng karon, ang bag-ong alyansa, Vatican o Protestant Amerika. Parig-una kami sa among pag-alagad ng Diyos. Karon Igsoon, mag-aampo kita alang nini. Gamhanan na Diyos. Ikaw lamang mo ay among gisaligan nga kung maabot na ang kalisdanan sa kalibutan, nga puwersa sa sibahan o politikanhong gahom, managkausa na, o ang maong persecution, tibok na nga kalibutan, o ginabihan na kalisod ang maong mapagpaglutos. Ginoo, pabaruga kami. Ang labing importante, mabuhi man o mamatay, kami, anaa kanimo sa adlaw sa imong pagbalik. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matagos sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.